Habang bata pa sa damuhan maglaruan, nagtampisaw sa ulan. Mic check, Alden is the one and only. Akong English nga Bisaya grabe maka-nosebleed. Ako sige katawa mo rag naka-smoke weed. Di mapuga ning upawa haliyari pogni. Diba? Bars ba? Always ginang bars gid. Before we proceed with our episode today, no? We are gonna what if mag-English ra kog kalit, guys? In this podcast episode, we're just gonna strictly talk in English. Pero weird magug kaayo. But my accent is so weird. My English accent is so weird because it's not really a Filipino accent. Kinda. Mura siya na pagka-American, mura siya na pagka-Australian, nga na ba? Because in the Philippines, it was always like this when you talk in the motorcycle, in the tricycle, you always talk like this in the Philippines. But me, I don't talk like that. I talk like this. I got like an Aussie accent sometimes. So it really it really depends, you know. Because like right now I'm talking like in an Aussie accent. I think nagtanong ko sa podcast ni Kenti, no? Makaano ko ba nga daghanan niyang viewers, daghanan niyang listeners ay Tagalog manggod niya mag-English siya po. What if makalit na lang guguan English speaking? Pero no, we need to embrace our language, dude. Di ita mag-Tagalog-Tagalog. Ay, sige na himo ang katawanan na ng mga Tagalog dara. Bisaya ta, Bisaya English. Ana, sorry juga if Tagalog mo na naminaw mo anin, kaana mo ba nga. Gusto ko naman sanang pakinggan yung podcast niya pero Bisayawa kasi siya eh. I cannot understand that shit. Sorry. Sorry. Pero sa YouTube, nanabot din si Kuan. Rizel Desierto na naman, no? Ang sabi niya comment ay sa last episode ba katong cooking show, ana siya nga next sa dol kay a day in your life as a chef dol gusto ko makita unsay ginabuhat nimo sa kusina labi nag busy or chill lang nga adlaw. Hopefully pohon mabalhin ako og mura gani tarong na jud nga balay nga kanang naa na jud ko'y kusina nga own ba or kanang balay na gyud siyang porma gani na siya kusina na siya kanang room na jud nga ana kay diri karon nara ko sa kwarto nako nya dito ra masud ko sa kusina sa amo ang restaurant magluto-luto sa akong pagkaon so mura gani daghan kong kasabay if magluto ko nya awkward kayo mag-record ka didto nya nay makita nimo nga mga Australian nga kauban ako kaana sila ba nga unsa man na unsa man na kuhaan ka ng giluto anong baho man na siya samot na magluto og bulad or something kanang exotic para nila ba mura gani makaana sila nga yo what the fuck bro kaana sila nahanap po siya ni comment po si Rizel ano siya nga ako iyab gani dol ilang negosyo diri kay fried chicken pero inig mangaon mi sa gawas gusto niya only wings. Like naunsa nam na tao niya, "Ay na ako diri sa ilalami." Na gani makigkambyo sa bulad. Mo siya na gyud like whenever kuan kanang naa ako diri sa Australia ako pagkaon gud kana mga burgers, mga salad, cereals, kanang mga eggs benedict kanang way ngana gani mga kuan ba kung unsa ang mura gyud nag-foreigner ka na foreigner ni mo anha og Philippines, so kaon gyud sila mga karenderya, kaon gyud sila kanang mga silog nga na. Kanya if ikaw Pinoy ka moani kag Australia or asa ka nga nasod moadto pohon, murag mo-adapt pud ka sa ilahang pagkaon pud ba. Kay weird magud kaayo if foreigner ka, moadto kag Philippines nya imo ra pangkanon kay kanang mga pancake, mga burgers, mga ana. So ana mo ana gyud mga Bisaya gyud. Ingon siya nga, try this, try that, kana, pagkaon ra gud na niya dahi, tilawa ra gud na siya dahi, ana ba, you know?
So, diri naanad na ko mga steak, burgers, unsa pa na dira. So, inig uli na ko og Philippines. Bro, I need my dinuguan. I need my bulad. I need my kinilaw. Kana may ngana ba? I need my ginamos. Unsa pa na dira. Nya, tanaw to sa atong comment sa ato ang Spotify. Kay, naay mga weird comments sa Spotify nga makaana ako ba nga. Asa man ilang comments? Ay, lagi ko sabot ani lagi. Nato isa si Mateo Govani Camana. Ano siya nga? Oh my God, the song was amazing. Oh my God, the song was amazing. Kaana ko nga. Unsa nga episode nga ni kanta ko? Or maybe na ako istorya, na ako kuan siguro, topic siguro nga, I don't know. Nya na pud si Ann De La Torre. Ang gi-comment niya kay Ann De La Torre. Ang iyang kaugaling kong ngalan, ang iyang gi-comment. You know? Si Joven Clint Rodriguez, ana siya nga, mao ni mga part sa, mao ni mga part na ganahan kay nako paminawon sa imong podcast. Kining abot sa imong trabaho. Di ba? Fei Fei, may gabi Ellen, shout out Fei Fei. Allen Grimm, nice kaya new episode na sa si Eman Adlaon katong nag-recommend og nakita naahon nga show ba pero mura ganing nakaana ko nga I don't think matanaw na ko na dol kay dili kayo ko kuan kanang dili ko magtanaw og kanang mga tawag ani. Ano no, dili ko magtanaw og kanang mga show nga samot na floto-loto nya kuan gani kanang naay mga story or something naay mga writers. Pero anyways, in this episode guys, ang atong storyaan is flight na nimo pa Australia next week. So imong hunahunahon pag flight na nimo pa Australia next week unsa may imong buhaton? Unsa may buhaton nimo ay kung imong hunahunahon jud ba flight na nimo next week, unsa ba ready na ka? Ready na ba ka nga biyaan ang imong kuan, biyaan ang imong family, biyaan nimo mga friends, biyaan ang imong mura gani kay imong usual ngana ba okay ra sa ready na ka? Kay daghan jud kayong ganahan nga mag-abroad. Like sometimes magtanaw-tanaw ako og kanang mga problema sa Philippines gani sa online, sa Facebook, sa Reddit, ingana. Naay mo ingon nga gusto ko na talagang mag-abroad kanang mga ingana gani. So makaana ko sometimes nga kani sila no, feel nako need if naamo ko sila plano mo abroad, at least ba na ako'y masulti pod ba kay katong pag-abroad gud nako mura gani katong first time nako pag-abroad ingana mura gani wala ko'y idea like unsay buhaton, unsay expectations, unsay mga you know kanang mga ingana nga mga thoughts ba like iniabot nako dito asa mo ko matulog, asa mo mag-boarding house ko na ba sila boarding house ana dira, unsa man kasi mga kuyog nako ani. Kinsa may kauban ako ani sa balay, unsa may lutuon ako didto, na ba sila kaya sila bugas dito no? Na ba kaya sila mais? Na ba kaya sila humay, ngana ba? Unsay naa didto nga bag-o para nako or unsay naa didto nga kanang kabalo nako ani kung unsa ni siya, ngana ba? So flight na nimo no? Sa Australia ang need nimo is ang visa man, so need kang visa para makaanhi ka diri. Nya karon kay naa naman kay visa, kay flight na gud nimo next week gud. So daghan kayong klase-klase nga visa na mga tourist visa kanang ana lang mga 3 months naman siguro na siya. I don't know if nga may mga bag-o nga policy karon pero kanang tourist visa 3 months na siya nya napay mga working visa ana magdepende sa imong kontrata kung 2 years ang imong kontrata, 2 years pud ang imong working visa. Kung 5 years imong kontrata, 5 years pud ka diri, ana gani. So magdepende daghan kay mga klase-klase nga visa gyud. So ang atoa lang yung kuan nun, ang imuha daw nga visa daw kay student visa daw, ana daw kay student visa pa. Pasabutan ng student visa, moanhi ka diri og 2 years
Mag-eskwela ka diri og 2 years sa Australia, maanhi ka diri og 2 years, unya mag-eskwela ka kung unsa imong ganahan nga eskwelaan. So, puwede ka mag-eskwela og bisag unsa like, eskwela ba kag automotive, eskwela ba kag accountancy, eskwela ba kag inganay pero magdepende po na kay ma mahal po ang tuition, magdepende po sa imong course ingana. So, for example, eskwela kunusay kag kanang culinary, pareha ni ako, so naa kay student visa, naa kay course, naa kay eskwelahan, naa address, diri ka mo-eskwela o college, whatever, university ingana. Unya need man na nimo ang imong enrollment, ang gitawag ana ka certificate of enrollment para makakuha ka og visa ingana. So, di na ta magstorya about ana basta kay naa na kay visa, okay. Unya ang imuha ana is dili ka magdala og daghan nga sinina sa imong maleta. So, magdala siguro ka kanang mga 2 weeks, enough ra siguro for 2 weeks ingana kay kuan man gud, ining abot nimo ana diri kanang dili mo magamit ang daghang sinina kay iniabot nimo diri samot nagnana kay kwarta or masweldoan na kadayon is mamalit man kog ka og mga branded. So mas di na to nimo masuot ang imong mga kuan kanang mga unsa na mga oxygen nga mga ingana, you know, kanang mga bench nga imong palit dira. Ay suot na ka diri mga ingani o Carhartt, suot ka ingani mga Nike nga branded, suot ka kanang mga kasi ganahan nimong pamaliton. So, enough for 2 weeks ra siguro, mga brief siguro nimo, mga 7 siguro, ingana. Depende if almost kuan jud everyday jud ka mag-ilis og brief, ano. Unya, kuan ka ng magdala siguro kag sinina nimo nga pang-uranay, magdala kag pangbalay, magdala ka og kanang if need og interview, dili gyud siya ingon nga kanang polo na nay necktie gani. Di man kayo ingana diri sa Australia kay kasagaran diri sa Australia if naka-interview samot na ng mga trabaho ni mga dishwasher ka or something nga kanang sayon-sayon lang ba para makasugod gani kag trabaho. Dili na need og grabe kay nindot nga mga polo, unsa ba na mga suit and tie kanang ana nga mga professional style nga suoton nimo if na-interview ba. Diri as long as nice ka tan-awon, as long as dili hugaw imong sinina or ingana, okay ra jud kaya gyud. Something casual lang ba, business cash or ingana. Unya, magdala ka og mga pangtrabaho nga mga sinina, mostly itom nga sinina like pareha ng suoton ako ingana. Magdala siguro kag sapatos nga pang-uranay, panglakaway or sapatos nga kanang at least nice siya tan-awon ba. In case nga mura gani dili siya sneaker o unsa tawag ana kanang basta dili ka na ingon dili jud dapat magdala ka og sapatos nga kanang unsa tawag anang itom nga sapatos kani nga butangan nimo kiwi. So dili na nimo need kay ining abot nimo diri magsugod man jud ka na sa pinaka lowest sa low nga mga dishwasher nga mo jud na dali kay nimo nga madawat kanang mga cleaner jobs, mag house cleaning, unsa ba na mga janitor ingana mo ni dali kay nimo nga mapangitaan og trabaho. So naa na kay maleta, naa na kay student visa. Unya before pa ka maabot diri, imo sa yung tanawon asa ka nga lugar. Tanawon nimo nga for example Brisbane ka ingana. Tanawon nimo if mobugnaw ba ni diri, mag-snow ba ning Brisbane or dili ba ni mag-snow ang Brisbane ingana kay for example mobugnaw pareha karon nga nag-hoodie ko, nagbini ko. For example mobugnaw siya nya wala ka naka-research ba nga mobugnaw siya so wala kay jacket nga gidala. So usahay man nimo na like iniabot inig-landing nimo sa airplane is like bugnaw na kaayo. Silang tanang mga tao kay nagbaga kayo og mga gipangsuot nga ikaw is like
sando ra ka pang basketball, so tugnawan jud ka. Research ka gamay kung asa ka padung, mag-research ka sa eskwelahan nimo. Mao ni siya yang eskwelahan, unsay sakyan padung didto, ingana. Malakaw ra ba ni siya, unsa may mga available nga options nga kung masakyan, kay wala man sila'y jeep diri oy. Wala sila'y jeep, wala sila'y tricycle, wala sila'y mga e-bike, wala sila'y mga angkas kanang mag-book gani ka og motor gani nga sakay ka ning motora nimo ingana ba. So wala sila ana diri, naa nila diri kanang mga Grab taxi, kanang mga Uber, kanang mga unsay tawag ato nga kuan ay, naa siya something pero nakalimot ko. So mga Uber, mga Grab, ingana ang naa nila diri unya magdepende pod sa imong if comfortable na jud kay ka mosakay ka og mga bus, ingana dili gani ka if kamao jud ka mo tan-aw sa imong Google Maps, ingana if komportable ka mosakay og bus, puwede ka magsakay og bus padung sa imong eskwelahan, imo na i-research asa ang bus stop, diri ang bus stop, dira ka mo sakay, diri siya mohunong, inig hunong nimo diri sa bus stop, maglakaw kag mga 5 minutes maabot na ka sa imong eskwelahan, ingana. Or for example naay train nga puwede nimo sakyan, so imo po na i-research po daan pod nga, mo na siyang sakyan ako padung didto, ingana mo ni nga oras nga train. So imong before pa ka hawa sa Philippines mo na imong pangbantayan. Unya, another one is asa man ka matulog. Asa ka matulog, asa ka magpuyo, asa man ka iniabot nimo diri, landing na ka diri, asa man ka diretso. Asa man ka wala may boarding house, di man ka for example, wala kay kaila diri, okey ra siguro na kay kaila nga, dito ko sa ila ka-auntie ngana, dito ko sa akong amigo, katong anak ni auntie ko katong kaila ni mama ngana, dito ko magpuyo nila. Unya if makakwarta nako puwede ra ko mobalhin ngana. So asa man ka to, nag-abot nimo diri mag-hotel ka, mahal ba ang hotel. Barato po kayo nga hotel, mura po kag paing-ani pareha nako pod, wala kay kaugalingong kusina. Mag-share ka og mga kuan kanang kusina sa ubang tao, kay hotel baya. So mag-research ka unsay mga available nga cheap nga bisag pila lang gud ka adlaw gud hangtod nga mura gani ma-feel na nimo nga, okay makaya na nako nga magpuyo ako ra usa, mangita ko kaugalingon nga apartment ingana. Pero ang problema ana is gipit jud ka sa kwarta ana nag-abot nimo. Gipit ka og kwarta kay magbayad man ka ana diretso og upahan nimo ba, imong rentahan. So, mag-research ka sayon ang barato ra jud kaayo nga mga kuan maabangan nimo nga accommodation is kanang mga gitawag og backpackers nga mura ganig motel or hotel kanang ana kay barato ra man na sila. Pero ang problema ana niya is sa isa ka kwarto naay kay ka-share nga mga magdepende sa inyong kwarto. Like for example, duha ka bunk bed, no? So, upat mo ka tawo mag-share anang kwartuha niya. Ikaw, for example, Bisaya ka, Pinoy ka, ingana. Ang imong ka-share ana is kuan kanang mga laing tao ba. Like mura gani mo naa sa jeep, sakay ka og jeep, so imong katapad kay mga laing tao ingana pero imagine kwarto na siya niya, mo na nga kwarto ang giabangan nimo. Pero ang nakanindot is barato siya, nagipit mo kag kwarta kay wala pa kay kwarta, Nanguan ra gud ka, nanghulam ra kag kwarta, nangutang ra ka kay para makaabot ka diri. Nya need ka og kwarta sa imong first few weeks kay wala man kay trabaho do. So inig-abot nimo diri, gasto jud dayon ka ditso dayon. So naa na kay accommodation nga napangita, kabaw na ka asa ang imong accommodation, kay baw na ka asa ang imong eskwelahan, naa na kay idea unsa imong sakyan ingana. So karon ang need nimo is ang imong kwarta gyud. So nindot kaayo if ang Australian dollars kay himuon nimo siya nga peso kay dako man gud siya. I think ang ₱1 karon kay mga 30 man siguro, 38, ₱37. So ingana gani.
If ang dollar imong himuon nga peso, dako siya. Pero ang imuhang peso imong himuon nga dollar, makaana gani ka nga gamaya ra ato. Kaya kung ang 20K kinahimo ra mang, kanilang. So imo jud nang i-budget gyud kay wala kay ang imuha rang gidala pag-abot nimo diri is pocket money ra jud. Mura gyud na imong gidala pag-abot nimo diri. Unsaon man nimo pag-budget, wala may karenderya daw, di man ka palit-palit og kanang mga, usa niya ka kuan mongguste unya usa ka kanon ingana ba. Wala kayong mga ang ilahang century wala sila century tuna diri, naa sila tuna pero lahi sila og lasa. Ngana ba ilahang corned beef diri is dili bungkag ilang corned beef diri. Mura og kuan ang ilang corned beef, beef loaf ba, kabantay mo ng beef loaf nga gahi gani siya, need pa nimo siyang i-slice ba, ingana ilang corned beef diri. So, mabag-uhan jud ka niya, imo jud ang kuan nun kanang i-budget imong kwarta nag-abot diri nga maghuna-huna jud ka unsay paliton nimo, masigo kay ni ang imuhang pagkaon siguro 'no, if maanad ka og tulo ka kaon sa isa ka adlaw, maybe imo siguro nang ikuan i-split-split siguro na nimo nga akong pamahaw is ako na lang paniudto. Unya ako ang panihapon is diha na lang ko mokaon og maayo. Like murag ana gani, ay imong pamahaw ug paniudto imo na lang i-combine kay para di na ka maggasto og daghan. Wala sila'y rice diri, dili ka makaadto og karenderya kay magpalit ka og rice. Asa man ka magpalit ana diri wala moadto ka og Pinoy restaurant nga mahal naman kayong patong diri sa ilahang rice kay Australian dollars naman ang imong gamiton para magpalit ana. Kana mga gani imo jud ang hunahunahon daan, nya kuan kanang inig inig abot nimo sa di lang kay ko magstorya ng mga immigration siguro kay, inig abot inig hawa nimo sa Philippines, inig abot nimo sa kanang airport. If padong ka sa Australia, need man ka moagi og immigration. So moagi kag immigration, nya makuan gud pangutanon gud kanila asa ka padong, saan ang punta mo, how long are you gonna stay there, asa man ka padong didto napay address. So mo na ilang ipangita. Ang uban moingon nga, na ako'y na-book dito nga hotel, mo na siya ang hotel nga akong adtuan, mo na siya ang resibo sa akong booking. Unya ang uban moingon nga, sa ako ang auntie, mo ni akong auntie, mo ni ang picture namong duha. Dito ko mag-stay sa ilaha, mo ni ang address dito sa Australia. So, naa sila mga questions nga ipangutana pero magdepende po na kay ang uban kay kapila na ako nakaagi og immigration nga wala na sila ipangutana. Then imo ring ihatag imong visa, imong passport, mura na imong ihatag boarding pass nimo. Naila ring tan-awon mga 10 seconds siguro tatak na nila dito dayon. Mo na 'to walay pangutana daghan. Pero if ikaw mo pa ni imong first time, nya wala pa kay laing international trip, mo na gyud imong diretso na gyud nimo ba like first time nimo nga international. Unya kuan pa jud diretso kay kasagaran gud nga first time international mga tourist man gud nauna, like mangadto mi og Thailand, mangadto mi og Korea, mangadto mi og Japan, manglaag mi didto. Adto mi Vietnam, Singapore, magturista mi didto ingana. Pero kaning mag-student visa ka is like automatic na maguni nga 2 years na ka diretso ba sa Australia. Dili gani ingon nga mobisita ra ka sa Australia og pila ka months. Pareha na lang kang Almoralde gud nga kanang mga tourist visa na iyaha sa Australia na moanhi siya diri. So, inighawa nimo sa Philippines, pangutan-on ka ana sa mga immigration nga na. Nya nagsakay nimo sa airplane ana, pa Australia depende na sa imong flight if direct ba sa Australia, like diretso-diretso na ba ni sa Australia or moagi pa ba kag lain nga kanang connecting flight, agi pa kag Hong Kong, agi pa kag Malaysia ingana asa ka padong. Magdepende po na. So, naay sometimes nga kanang if diretso na siya sa Australia is ang imong mga katapad or imong mga kauban sa plane is like puti na sila nga like mga kuha na gud sila gud kanang white people na gud sila gud, ngana ba? Unya mag-English speaking na sila, slang na kayo di nakakasabot.
Mura gani kag diri na nimo ma-feel sometimes nga, okay mao na gyud ni 'no, lahi na jud ni nga environment gyud. Wa na ko naanad ani, di ko kasabot silang gipangstorya, lahi na ang ilahang baho ba, ang baho sa airplane is like dili na jud kani siya ingon nga kuan kanang Pinoy nga baho, like mura na sila lahi na jud kay like another universe na gini akong adtuan gyud. Mura ni start sa akong bag-ong life, mura ni mga hunahunahon. Mga ang direct flight sa Manila to Australia murag mga 10 hours, 9 to 10 hours ingana. Anya naay usahay nga nakay connecting flight like pareha tong ako sa Singapore ingana. Ako ang total flight is like 13 hours kaya na may mga layover, madungag man na ma-add man na sa imong total flight time. So, inig landing nimo sa Australia, makaana na jud ka ba like ang plane gani padong na siya land niya makita na nimong mga building, kita na nimong building, wala na yung mga lobby. Wala na yung mga sa Philippines, kita ka daghang kay lobby, kita ka mga familiar kay nga mga naong sa mga building, mga squatter area ngana. Inig landing nimo is like di na gid ni mao gyud, lahi na gyud nga lugar gyud. Di na kitag lobby, di na kitag mga squatter, nice na kay ang mga balay. Samot na if dito ka sa Sydney mo land, is like makita na nimo ang Opera House ba, nga mao man ni katong kuhaan katong famous iconic kaayo nga Opera House sa Sydney. So, nanay mga ingana nga moments nga sometimes ang ubang tao is ma-excited sila nga okay like nana jud ko sa Australia, exciting kaayo. Pero na sometimes ang ubang tao is ma-paranoid sila, mahadlok sila, ganun mura gani ma-overwhelmed sila, nga mangurog sila kay mahadlok sila makigstorya og another person in English. Wala kay ko naanad mag-English. Wala kay ko na-practice ana mag-English kay Korean man gud akong tanawon good sa habi man gud ako adto og Korea. K-drama man gud akong tanawon. Anya nag-landing nimo ana sa Australia moagi na pud ka immigration. So mangutana na po na depende ra gyud na sa immigration if mangutana ba na sila or dili. Naa ra gyud na nila gyud. Inig landing nimo, either naay mosundo nimo, kuhaon ko ni auntie, kuhaon ko sa akong amigo nga naa na diri daan, kuhaon ko sa akong kaila, parente namo nga naa na diri daan. Or ikaw ra jud isa gyud, moanhi ka diri, ikaw ra jud isa, ikaw pa'y mangita unsay sakyan nimo, asa ka sakay, unsaon nimo pagbayad. Di biya sila pareha sa Pinas nga kuan gani mobayad ka og kwarta jud, cash jud ba. Diri kay muna daghang gyud kong mga ingani nga credit card kay cashless society man gud sila. Wala sila'y kuan kanang di kay sila magdala og bills, di kay sila magdala og cash. So credit card tanan, sometimes imong phone pwede nimo ibayad, i-tap ra nimo imong phone, ana ra nimo. Nara na murag RFID nga something sa imong phone. So, ang imong ibayad sa siguro cash siguro mangita siguro kag taxi nga modawat og cash ngana kay na may uban nga di mo dawat og cash like dito jud ka sa app mo bayad ba. Mangita og taxi kanang ordinary taxi nga kuan mo dawat og cash ngana nya bantay-bantay po ka nga di ba kaya ako ma-scam ani, kay first time nako ni ngana. Okay ra siguro 'to if nana ko'y app kay kuan diretso-diretso ra 'to ba puwede ra di ra magstorya anay ngana. So magsakay na kag taxi diyan na magigstorya ang mga kuan nimo driver, storyanay na mo sa driver, "Oh, how are you? How are you going?" Diyan na nimo kuan encounter ang gitawag nga small talk. Kanang mga di man kinauso sa Philippines gud nga, "Ay kumusta naman ka? Okey ra ka?" You know? Diri kusog jud ka ng small talk like, "Good morning, how are you? How are you doing?" "Oh, I'm good. How about you?" Ingana gani. Diyan na nimo na ma-encounter na yung mga encounters nga dili ka makabalo unsay imong i-respond. Na sila yung mga jokes nga nagtuo ka nga seryoso pero joke ra dito, ingana ba. Naay mga dry humor nga kuan dili nimo ma-understand, nga unsa man mokatawa ko ani or dili. Or maybe kusog gyud ka mokatawa sa tanan gipang storya nila, sige ra nga ngisi, sige ra nga katawa niya.
seryoso dito sila nagstorya di ay nya mura ganig makaana sila nga, ano katawaan man ko nimo nga seryoso man ko. Nya para nimo ay abi na nag-joke ka. Kusog ka na mga nga encounters gani nga di na gyud nimo bantayan yun nga lahi na gid ni. Daghan jud kay mga moments nga makaingon ka nga kay ma-info ma-strengthen pa ang either kahadlok nimo or imong ka-excitement. So magdepende ra gyud na gyud kung unsa imong makuha ani. Magsakay na ka og taxi, tanaw-tanaw na ka, picture-picture na ka, ingana niya. You know, tana ka sa Australia, nana ka diri, welcome sa imong pag-abot diri. Kung daghan kang pangutana, duol lang nako. Yan. If daghan mong pangutana guys, duol lang mo nako guys, naa ko diri always. Pero anyways, mao lang sa ato-atoang kuan episode karon, short lang siya, 30 minutes, taas na 30 minutes eh. Ay mo kalimot nga I don't know unsaon ninyo pagtan-aw ani ining upload nako 'no. Like asa mo tan-aw inig mo-upload ko? Unsay mo-update ninyo nga, si Alin kay nag-upload na or ingana gani. I don't know unsaon ako pag-update. Unsay nice nga kuan guys, unsay nice nga way nga ma-update mo nga nag-upload nako. Di man kay ko hilig mag-kuan gud sa Facebook gud. Dili jud pareha anang I don't know jud. Tagay ko ninyo og idea. Pero again, mo lang sa to karon. Salamat kayo. Sundod na pod. Alin Sanity is out.